Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining lisuna atong i-conjugate ang usa ka mo-ending nga verb ang nomu o moinom sa us-kagatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang natuki sa mga miaging leksyon ug gamit ka pang adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate og nomu, maka-conjugate na kag bisag unsang mo-ending verb. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 76 hasta us-kagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa us-kagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisuna musuma total ni ining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka mo-ending verb, nomu o moinom. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, nomu, te form, nonde, conjunctive form, nomi, ang plain negative non-past form, nomanai, ug ang plain past form, nonda. Niining puntuha, dapat kamao na ka mo-conjugate og bisag unsang mo-ending verb niining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Nining bidyuha atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ikaus kagatos ug kini molangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat, mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, ug di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Nanajiro kubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay rareru. Rareru, leksyon 79. Imnon, nomareru. Nomareru. Atong sample sentence, ang red wine kay imnon sa mga bisita. Aka wine wa okyakusama ni nomaremasu. Aka wine wa okyakusama ni nomaremasu. 77 bang ang causative tense, pabuhaton. Ang formula kay saseru. Saseru, leksyon 80. Paimnon, nomaseru. Nomaseru. Pag humagpa ni hapon, paimna palihog ang pasyente og usa ka tableta. Yushoku no ato, kanja-san ni ichijou o nomasete kudasai. Yushoku no ato, kanja-san ni ichijou o nomasete kudasai. 78 bang ang causative passive tense, mapugos og buhat. Ang formula kay saserareru. Saserareru, leksyon 81. Mapugos og inom. Nomaserareru. Nomaserareru. Tungod kay way tubig, napugos kog inom og soft drink. Mizu ga nakatta no de, boku wa koura o nomaserareta. Mizu ga nakatta no de, boku wa koura o nomaserareta. 79 bang asa hangtod mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Hodo, leksyon 84. Hangtod sa moinom. Nomu hodo. Nomu hodo. Uhaw kaayo ko nga makainom kog usa ka pitsil nga tubig.
水を1ピッチャー飲めるほど喉がとても乾いた。水を1ピッチャー飲めるほど喉がとても乾いた。80 bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form sa verb plus torini. Torini. Leksyon 85. Muinom sama ni o sama sa. Nomu torini. Nomu torini. Inom palihog og tequila sama sa pag-inom ni Maria. Mariaさんが飲む通りにテキーラを飲んでください。Maria さんが飲む通りにテキーラを飲んでください。81 bang, intensyon, balak o tumo nga mobuhat. Ang formula kay Rutsumori. Rutsumori, leksyon 86. Balak nga mo inom o tumo nga mo inom. Nomutsumori. Nomutsumori. Tumong nako nga mo inom og beer sa akong birthday party. Boku no tanjoubi party ni beer wo nomu tsumori desu. Boku no tanjoubi party ni beer wo nomu tsumori desu. 82 bang, balak nga di mo buhat. Ang formula kay naitsumori. Naitsumori, leksyon 86. Balak o tumong nga di mo inom. Nomanai tsumori. Nomanai tsumori. Balak nako nga di mo inom og kape sa panahong matuog nako. Neru toki, watashi wa kohi o nomanai tsumori desu. Neru toki, watashi wa kohi o nomanai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon, murag mo buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus so. Leksyon 81. Murag mo inom. Nomiso. Nomiso. Murag kusog mo inom og tsaa ang mga Hapon ug mga Ruso. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomiso desu. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomiso desu. 84 bang, hungihong, nadunggan nako. Ang formula kay full conjugation sa verb plus so. Leksyon 87. Nadunggan nako nga mo inom. Nomu so. Nomu so. Nadunggan nako nga kusog mo inom og tsaa ang mga Hapon ug mga Ruso. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu so desu. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong asa ani dili klaro. Ang formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga mo inom. Asa ani di klaro. Nomu rashi. Nomu rashi. Murag o nadunggan nako nga kusog mo inom og tsaa ang mga Hapon ug mga Ruso. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu rashi desu. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu rashi desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o kahangihong asa ani dili klaro pero colloquial style kini. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitay. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga mo inom. Nomu mitay. Nomu mitay. Murag o nakadungog ko nga kusog mo inom og tsaa ang mga Hapon ug mga Ruso. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu mitay desu. Nihonjin to Rosyajin wa ocha o takusang nomu mitay desu. 87 bang, aron mo buhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Leksyon 88. Aron mo inom. Nomu yoni. Nomu yoni. Butangan ako asukar aron mo inom akong anak nga laki sa pait nga tambal. Musko ga nigai kusuri o nomu yoni sato o iremasu. Musko ga nigai kusuri o nomu yoni sato o iremasu.
88 bang, nabuhat na. Ang formula kay te aru. Te aru, leksyon 89. Nainom na. Non de aru. Non de aru. Nainom na nako ang sample nga matcha tea. Lami. Boku wa matcha no mihon wa nonde arimasu. Oishikatta desu. Boku wa matcha no mihon wa nonde arimasu. Oishikatta desu. 89 bang, buhatundaan. Ang formula kay te oku. Te oku, leksyon 90. Muinom daan. Nonde oku. Nonde oku. Para di ko malipong sud sa barko, muinom na ko daan og anti-emetic. Pangalitan, Dramamine o Gravol kontra biyahilo ba. Sennai de memae ga shinai you ni seitozai wo nonde oku. Sennai de memae ga shinai you ni seitozai wo nonde oku. 90 bang, mubuhat pa ingon nako o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Ang formula kay tekuru. Tekuru, leksyon 91. Muinom sukad pa kaniadto hangtod karon. Nondekuru. Nondekuru. Nagainom ko green tea mga napo na katuig. Watashi wa ocha o 10 nenkan nonde kimashita. Watashi wa ocha o 10 nenkan nonde kimashita. 91 bang, mubuhat palayo nako o mubuhat gikan karon hangtod ug madamha. Ang formula kay teiku. Teiku, leksyon 91. Muinom palayo kanako o muinom gikan karon hangtod sa kaugmaon. Nonde iku. Nonde iku. Gusto ko nga muinom og green tea sugod karon. Watashi wa ima kara ocha o nonde ikitai desu. Watashi wa ima kara ocha o nonde ikitai desu. 92 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang knife form mahimong zuni. Zuni, leksyon 92. Way inom-inom o samtang wa nag-inom. Nomazuni. Nomazuni. Naayo siya siyang trangkaso nga way inom-inom og tambal. Kare wa kusuri o nomazu ni influenza kara naorimashita. Kare wa kusuri o nomazu ni influenza kara naorimashita. 93 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Ang formula kay naide. Naide, leksyon 92. Way inom-inom o samtang wa nag-inom. Nomanaide. Nomanaide. Mibiya siya paingon sa trabaho karong buntag nga way giinom nga bisag unsa. Kesa kare wa nani mo nomanaide shigoto ni dekakemashita. Kesa kare wa nani mo nomanaide shigoto ni dekakemashita. 94 bang, musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus hajimeru. Hajimeru, leksyon 93. Musugod og inom. Nomi hajimeru. Nomi hajimeru. Nagsugod kog inom og green tea dihang mipuyo ko sa Japan. Nihon ni sundeiru toki, ocha o nomi hajimemashita. Nihon ni sundeiru toki, ocha o nomi hajimemashita. 95 bang, mukalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus dasu. Dasu, leksyon 93. Mukalit og inom. Nomi dasu. Nomi dasu. Mikalit og inom og tubig ang mga uhaw nga survivors. Nodo ga kawaita seizonsha tachi wa totsuzen mizu o nomidashita. Nodo ga kawaita seizonsha tachi wa totsuzen mizu o nomidashita. 96 bang, mubuhat og mohunong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kakeru. Kakeru, leksyon 93. Muinom og mohunong. Nomi kakeru. Nomi kakeru.
Gibutang nako sa fridge ang naimnan katunga nga botelya sa bino. Hanbun nomi kaketa wine no botol wo reizouko ni iremashita. Hanbun nomi kaketa wine no botol wo reizouko ni iremashita. 97 bang motiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus owaru. Owaru, leksyon 93 gihapon. Motiwas og inom. Nomi owaru. Nomi owaru. Tiwason natog inom ning botelya sa bino. Kono wine no ippon wo nomi owarimashou. Kono wine no ippon wo nomi owarimashou. 98 bang mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nausu. Nausu, leksyon 94. Mausab og inom. Nomi nausu. Nomi nausu. Tagay na pod. Mabuhay. Nomi naushimashou. Kanpai. Nomi naushimashou. Kanpai. 99 bang hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kiru. Kiru, leksyon 110. Hingpit nga moinom. Nomi kiru. Nomi kiru. Kinahanglan hotdon og inom ang antibiotics. Kousei bushitsu wa kanzen ni nomikiru hitsuyou ga arimasu. Kousei bushitsu wa kanzen ni nomikiru hitsuyou ga arimasu. 100 bang di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Kirenai, leksyon 110. Di makatiwas og inom. Nomi kirenai. Nomi kirenai. Kung di nimo matiwas og inom ang botelya sa bino, atong isod sa fridge. Wine bottle wo nomi kirenai nara reizouko ni iremashou. Wine bottle wo nomi kirenai nara reizouko ni iremashou. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mobuhat. Mobuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mobuhat. Nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya mohunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat ug di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopada nimo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, ug ha break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.